Ay, ulis juga ini motora pagkapalita ba? May gani pang, kagiunahan na to silag palit. Mo gani, mang. Good condition pa kayo ni, mang. Brato pa kayo ni. Ang importante, kita pa'y naaani diri Mao gani, mang, no. Naghanap po masuya sa ito, ani. Isyuhan na po tangan na maligig siya po. Da, pasagdahira na sila pa, uy. Asa man po ka? Saan yung problema ni mo lang? Nawa to silingan lang. Oh, nga naman din na sila di ay. Naalagi sila bagong motor. Sniper pag yun. Unyag na di ay. Natural, makapalit sila. Anak na ning kamot pa na sila. Ikaw ba, kontrabida jud kay ka. Dapat masuya ka. Kay suyaon ba yata? Huy, ikaw rin suyaon. Ayaw ko damaya. Ay balingag man siguro ka. Dapat kung unsay naa sa ilaha, naapod sa atua. Ay, kung ing na magpapalit ka po kag motor. Aw dapat lang. Kay di jud ko gusto malabuan. Ay, yate man ang kinabuhian. Ay, materialistic man kay ka. Tara na, be, suyaon kay ka. Pang, testingin daw andar, pang. Pwede na po, ma'am. Sound check na to. I-start daw ang engine, be? Ano ba kuha? Pagtingog, pang, oy! Agi may gamay. Wagi me. Uy, hala. Ma'am, nakakuha po sila motor. Ana, jud na, pang. Basta suyaon. Mukuha, jud na, og unsay naa sa tua. Psst lang. Pahiring abog oh. Abi pa lang dili na brand new. Dili man ginibrak nyo lang. Nang hilam ramang ganitaan eh. Ba di mo ba? Madunggan ta. Naa na po na itong silingan, oh. Isip pa ang bugay rin sila ba? Suyaon mo gunang isa dira, ah. Ug unsay naa nila, naapod sa ila. Mau ganino, di po mo paalas ba? Kinahanglan, di po siya malabuan. Panidaan ni nato ta, mag-away ra kayo na kadugayan. Tara, dito ta sa nata. Madam, nganong tabis makay kag tinan-awan? Ikaw na lang po'y tanawon. Ning tanaw ra ko sa inyong motor nga putang. Ang inyo ha, hinirman pa. Kagang-kagang pa, jud. Unsay hinirman? Pulipid ni gikan panig Japan. Psst lang, ay nang pagkikaway, tinuod ba yung gingon? Ikaw kontrabida jud ka. Hilom diha. Psst, bang, pagilom ma, makita na po kagaway daron. Sus, kani magong isa, di magpaalas. Mas labaw na ka. Utang-utang og motor para ing noong dato. Magbuhat kag mangutang me, tama pud may kabayad. Ing na lang yung nang hinambog ka bisag walang-wala na magpakanaa. Buisit jud ka ha, mamikel jud ka ha. Ara to ara, magdumog na gina. Patay, patay, patay. Buisit ka! Patay jud ka. Ya! Buisit ka ha. Putik ka may kisa man eh. Ya, kuha na daw ang sniper kay gamito ni Papa. Sige, kuha lang. Tanawa ra, hinilman ra.